Kaupaw. Good morning. Maadjong oras sa tibuok kalibutan. April 20 na daron guys. Anja hapit na may mo isa ka buwan nga gitagaan mi og slat dari. Da guys, hapit na jud mati pag ang pajagkuang na laman jud gamay. Da. Alas 6 pa kapindari sa buntag. Da nagdengag kog hinog saging kay gimingaw kog hinog saging kay gahapon katong pag-ato na mo sa hardware nakalabay mo kog dahis ang baligja napit kog palit dadahang gi tak ang karon. Guys, gamay na lamang utang mama na padihang siya kan tewasan karon kay aron makabungbong nako. Shout out day ko guys ni Ma'am Salvi Aranas. Hi ma'am, daghan kaadtong salamat sa pag-sponsor og load. Di ko makaundang og upload kay na ako'y load. Salamat kaadto ma'am, more blessings. Da amping kanunay gasa makarong dapita sa kalibutan. O shout out ko ni Kuya Leo TV Adventure nga naa sa Japan ug ni Ate Mars. Palihog po ko guys og duaw sa pajag ni Elisa Travel Life Vlog. Shout out ko Elisa Travel Life Vlog. Salamat kaadto ma'am sa inyong pagtimbaya sang channel. Shout out po ko ni Sir nga naa sa Saudi Arabia nga kagikan si Ja og Surigao. Salamat kaadto sir. A few moments later. Luto na ag saging kay sa maning wala man may bugas. Magdingag dalaw nig saging. Bitaw among painit. Mo ni klarong pan sa bukid. Pande na? Oo. Mingaw man jud kog saging mong palit ko gapon to sa mga nagian katong dito mis hardware. A few moments later. Ja guys, nakaligo na jud ko. Sa Ako CR. first time dun nang ligo sa CR bisag wa pa nang magbungbeng. Ana jung giliguan kay grabe kang utok ara nagadjung inita. Oh, sabi ko ang gawa. Ang giligo kay arong mabugnawan. Nagpadugay-dugay po ko guys, nagpabuong kong kus-kus-kus-kus. Diyan pa yung Kay first time laging ligo. Ang gibinyagan man. Anja aron guys, mamahaw na mi. Mahatanin to guys. Damong sudan dia. Hello guys. Dia. Katong among sudan gabi nga buwad dapat may sobra. Anja. Og kuan cheese dog. Unjang udto, amli ka ma dakan. Nagang mga kabanda, duha ka kapri. Labay talbos ya kamote. Hi pudoy. Hi guys. Kuya hi pud. Agay. Agay guys. Dada po ko'y bisita dia, gang kinakasgang nanay dari. Hello. Among gipakaan, di man mukaan, muligar na kuno siya. Mo man ni matiguan na rin naman palingon. Wata kasabot og nanguwagbag unsa. Shout out ko ni Ma'am Hiding Martinez. Ma'am, salamat sa kanunay pagtimbaya sang vlog. Oh, di lagi natag na ang basher kay kana kunong basher makununay number 1 pa na. Hi ko nimo ma'am. Kay mo ko ma'am nga gwapa pa kana anja hayay pagkagahimtang na karon pero aja pud pagka better. Kuan pa na ninyo da? Salamat ka doon nimo ma'am kay ikaw din naghatag na nagkatawa. Kay ug imo kong ibas mamuot ra mahinong ko sa imong message. Patag di ka magba. Sarap lang unta kay naihangin ba? Pero di Ya guys, magtiwas sa aming kaon. Out day ko ni Ate Lilian. Lilian na nanto ni Family Vlog. Hi te, salamat ka adto te. Lagi din alam matag din ng mga ingana kay usapon na sa ingani din ang kinabuhi mo apel kag YouTube community na jay mo bas. Okay ra man na te. Hara galing ikatawa siya din naghatag na hagpakatawa kay nagkatawa mo ko siyang comment. Anja ni Ate Rosemary po, Ate Mimi te, salamat kadto te sa jud kadto imong panawag. Love you te. Salamat kadto sa kanunay pag-update. Shout out ko ni Liami Galorio, musta ka na? Ay, musta ka na day? Mao lagi ara na nang ituma kay saan nga sige magbuhat sa init pero puho makaplastar na. Basig arang-arang na pring dagwadya basig malulamdag na paggamay.
Shout out pug ko ni Sir nga nasa Saudi Arabia nga taga Surigao jud ni siya. Salamat kaadto Sir na agahang CR hapit na. Ja sobra na may ibuhat lamang pud na haglababo. Ja. Ang karing atubangan, mabungbungan na jud siguro ni. Kay di naman ag materialis. Shout out ko ni Juan Ana Marie Di Guzman nasa Bulacan. Sana gagaling na yung sugat mo. Nga nasa Taiwan, si salamat ka sa imong kanunay jud nga pagtimbayan na ho, sa kanunay pag-update og kanunay pangumusta. Salamat ka sa imong pagmahal na ho. I love you always sis. Kita-kita lagi ta puhon sis sa makabawi pug ko nimo. Shout out pug ko ni Billy sa bungso. Ang amping pud mo kanunay diha ma'am, ug asa man mo dapita ron. Salamat kaadto sa intong kanunay pagtimbaya sang vlog. Anja lagi din na lagi ito na tagdun tong basher kay dagdag points man ko no. Ingon si Ate Lilian. Salamat kaadto nga nanay ning bas na kayo subot pasabot murag ning famous na ko gamay. Kay nanay ning bash. Shoutout ko ni Ate Rodelin. Susan na sa San Miguel Bohol. Amping nate. Og pag malipajan nga ba yung pamilya. Out po ko sa ang best friend. Florame Bolana alias Florwax. Musta na ka Flor? Murag malipajan na dyan ka muramang na nagtimbaya sa imong kasing-kasing ron. Nagluksulokso na dyan ka adyo lamang ikidas puting bato ha. Samot nagkakaanyag diha. Diwata pang. Anja guys, kay na may mangga bitaw dali sa mong likod sa slot. Daga pun ara dun ang ikaga kay daman pinangipo. Anja matong nangadyo mi. Ang gisugos undoy yung pangadyo. Kay daman ning kat-kat mas kay kaning hatag pag duha ka buok. Shout out po ko ni Josel Adlaw nasa Balilihan. Amping Gasel. Huwag ka dyan problema diha kay manyag lagi gihapon ka. Ako nga problema na ko ng handurawan sa akong mga suliran. Bitaw amping da. Kantang mangga. Ni Ma'am Joy Wakatsuki, and hi Ma'am. Salamat ka sa kanunay pagtimbaya sang channel. Salamat ka sa kanunay pagdasig na ho. Ano kayo mo bala ko Karon murag loglo aga mayang daghan. Ong ingani sa lamagang vlog karon kay gipang mingaw po ko ninjo. Murag nagaan-gaan ang utok ron kay nakaligo ko. Hanggi first time man og ligo agang CR bisag pa nahuman. Away mo bala ko. Video. Salamat ka dun inyong tanan. I love you. God bless you all. Jumping mo. Gasa man mo dapita karon. Ma'am nga nasa Amerika, ma'am. Gimingaw na ko nimo maminaw pa nga naadyo na jud ka. Kuya Ep, salamat ka dun kuya. Nakatiop-tiop na ko gamay are. Ate Lo, salamat ka dun te. Og ni Ate Phil nga nasa Italy, salamat ka dun pud te. Pun lagi magkita-kita ra lagi magkatapok ra lagi tapuhon og maadyo na ning panahon. Ja, di na ako mag-uol og maari mo pohon kay natarang-tarang na din yung mapuyan. Okay na nga CR, di para CR na natos daang bay nga maglulagub ho. Kaya mauna. Ja, murag luag-luag po ni Dani kaysa dadto sa daan. Ja, salamat ka dun itong tanan, di ko maingani ugwa mo. Ja, labi na sa ating labang makagagahom nga mga jay naggiya og mapoy nagprotekta nato. Guys, kay mo lagi gusto lagi nila gila kung lingawon kay sige ra kuno kog hilak bisag wa jud pug ko nagsigig hilak nag-uol ra jud pud ja ning hando si ja nga ako no jang iges kay mo balak kuno si ja para asa man imong balak Para sa mga bajing ni Bija. mo balak kuno si ja kay para sa mga bajing ni Bija kay bawo gibijaan buti ni mo siguro ning hugot oh sige go balak nga way pag lubad. Okay. Kaning ang balak giuhuluan og kuan. Asa tapit. Bitaw. Hagdawon ko ka ng mga tipaka sa kagahapon. Iiway ko ka ng naglugitong nga dagom. Aron hikitan ko ikaw, pinangga kong nga hanaw. Apan kung dili ko ikaw hikitan pinangga, hagdanan ko ang langit pangitaon ko ikaw. Mga panganon ug dagom akong hingilan kay basin ikaw nagtago ilawom sa bangaw.
Apan kung dili ko ikaw hikit ang pinangga. Mulawig ako balik sa akong gikanan. Aron adto pangita ang katarungan kung ngano hinigugma kong pinalangga imo kong gibiyaan. Moro to guys. Unsa guys, gusto pa ba magnapay balak? Kaya pabalakon man nag-usap. Bitaw guys, binijaan jud buti ni si Jack kay grabe man makabalak. Iko ni J. Madinyan nga nasa Quezon City. Agit, sugod ako ni Manong Robert. Kumupas nga gimingawan ako sa nimo. Tiya, nagtrabaho. Mauwa ko ni Jack siya mo shout out. Sugod ra si Jack kay di ko niya kaya si Jack kuan nga mo tubag og kamera. Manggiwawan mo ni si Jack. Giwawon lay ka kuya. Shout out po ko ni sis Bernadette Beltran nga nasa Taiwan. Hi sis, salamat ka sa imong kanunay pagdasig mo lagi sis din na natag doon ng basher kay bawman ko bisag mapungot dyan sang vlog pero magsige gyapon si Jag tanaw. Mano no na yung biggest fan ng ahang #1 nga hater. Salamat ka sis. Di murag nakakuha na po ko gamay kay nakuha na lang magbungbong sa tubangan o gisig kakilid. Shoutout ko sa ahang best friend sa kasing-kasing. Julieta Butihin, nasa Korea. Musta naman ka diha, bes? Ajog pa. Kung diha, pasupas mo. Si mabughat na siya kagahat niya. Hinawat nga adyo na lang imong operasyon. Amping na perme. God bless. Out po ko ni Ate Jamo Indajon nga naa sa Canada. Hi Ate Janet. Lingaw man dyan sila kaado dito sa Tubigon sa pag-birthday ni Aya. Naikag lagi ko kay wako kauban. Amping pud mo diha kanunay te. Natpanta nga punpon mao kay nagpanahon makita-kita na pud ta. Salamat kanunay sa imong kanunay pagtimbaya sang vlog. Buko ni Leonora, ni Ma'am Leonora Maandig. Hi Ma'am, salamat kaado sa kanunay pagtimbaya sang channel. Ug ni Maricar nga nasa Dubai. Salamat Ma'am sa pagtan-aw. Gikan sa mga daan nantud sa mga bag-o katong mga loyalist dad, salamat ka doon yung tanan. Shout out po ko ni Ma'am Janice Nalsaro. Salamat po ka adyo Ma'am, amping po mo diha. Nja guys, April 20 dayron. Nja birthday dayron sa ahang kinagwapahan nga ijaan na kinamanghura nila sa tatay. Si Auntie Myla, Auntie Pasinampas nga nagpudo sa Kanawa. Nasa Santa Cruz. Auntie, happy birthday. Hinatpang tanga-tagaan pa kag daghang birthday. Ug kabas kag kanunay sa panglawas ug daghan pang grasya nga mo abot. Gimingaw na ko ninyo diha. Pila na ka birthday nimo nga wa ko diha. Pata nagkauban. Hinatpang tapuhon, magatapok-tapok na pudta. Enjoy sa imong adlaw nga natawhan ante. Kay bawo ko nga nanap pud kay kuan diha ron. Maria Clara. Diyan na Pilitson. Guys, mato sa kuslabasan. Kay mangita ko nung ganas. Paita ning daning wanay utanan oy. Balik na putos uno dani palitanan. Mangita ko ganas ka na bitang kuan sa kamote. Dabong, udlot, ganas. Ano, charge mo ka no? Di mo nang ipa-charge ng cellphone? Kay arong kuan. Kay si kuya kay kuan kuno si Jag atsal nga ganas. Maong mangita sa lam kong ganas ug ko makitaan. Mangita kog nabay ipo. Shout out ko ni Ate Cristina Yuban Royo nga nasa Amerika. Amping na permite bisag nag-inusara ka sa kwarto. Gakas-gakas lang magunlan arong init. Amping. Hi te Cristina, salamat ka juti sa imong kanunay pag-imbaya sang vlog. Wako ka hibaw nga amigo demo nilang undoy. Pero og parente pa man siguro tati kay ayuban man pug ko nga side. Salamat ka jute, nat matanga di kapulan. Amping laman diha sa Amerika. Nat pantanga punpun makauli na ka. Laag na rin sang pajagti kay magkilaw man kata. Magkilaw-kilaw man kahapon. Tiya guys. Maniuto namin ja. Same as usual law oy lamas gihapon. Pero bintahan isang lauodya kay pizza ng pagdahon, wanay kubasa. Ukra og paong. Dahil sama natin nga si kuya, nga man si Sag kanaradyo ko nung nilaw, uy eja, kaya mora ko na dyan kabusgan.
A few moments later. Guys, hi guys, madong gabi eh. Unsa guys, manihapon nami. Di among sudan. Di man makitaan di ay ngit-ngit man. Mong sudan guys di ah. Tinulang manok. Unsa kay na may kapadas nga hinatag sa silingan. Mayang gisagol naman lagi ipikasin. Tambulas ko pamao. Da guys, manihapon taninjo guys. Ara dyan ang lipad zarong gabi iha guys. Kay ngano, naka-imbento mig suga. Di ah, lampara kay namdam ko sa unas, gamay pa ko. Manay mong suga. Naka-imbento agang isa kauban dari di ah. Kari di ah. Hello guys, kaon guys. Katas na guys. Yapon. Kuya, bisig na kay gikamingawan da nga doon sa mong kasing-kasing. Isa man. Pwede ka mo ingan karon nga og pangitaan kanila. Chat laman na ho, comment lamas ubos ang YouTube. Langit mo ko ba da? Wa, mingaw na ha. Ja, pasalamat di ko ganiha guys kay dahay ning ari-dari ning bisita na ha. Ja, naka-snack pud mi og libre. Salamat kaadto sa nagdaga ni hag-snack. Mauna ni guys ag CR. Mao ni nahuman kuan kapatong 1 2 3 4 5 6. 8 kapatong niya no. 8 kapatong. Ja. Ani mo ni nabungbungan na magamit naman ni noon pud. Inja guys, mao na tong ijang balak. Pahinungod ko to ni sa badye nga ijang kanhi nga hinigugma nga hantod karon ija gihapon gihilakan. Kay di na kuno siya kita og parihan nimo ma'am. Ma'am kay ba ko og kinsa kay mo share manas undoy namo. Inja guys, ug kisa pa tong gusto nga magpabalak. Comment naman mo danas ang vlog, danas ubos. Kay aron makaibaw ko. Ug kisa tong gusto pang mamina og balak. Daghang salamat ka doon inyong tanan sa tanan-tanan nga nagtimbaya sa vlog. Og labi na sa ang mga malumang kasing-kasing nga andam ni Abre sa inyong mga daghan para lamang jud makatabang na. Kuwang na lamang jud gamay hapit na jud pumatiop. Daghang salamat ka jud ninyo. Di na laman mo na hinganlan kay bawo man mo og kinsa na mo. Kay gabi naman jud guys. Mupahuway na pud kay ugma mo kumbate na pud. Mao na to na pud mong i-update ugma pohon ug unsa na poy naman ari. Good night ninyong tanan nga naa sa Pilipinas ug katong naa sa lain-laing dapit sa kalibutan maadyong oras ninyo ug asa man mo karon. Guys, see you again on my next vlog. Bye bye. I love you ninyong tanan.